So, gusto gini mo paangkunon sa Ginoong Jesucristo nga siya matuod nga Dios. Pero mooyon ka sa gisulti sa tuang Ginoong Jesucristo nga ingon pa niya, kung ako ang magsaksi sa akong kagalingon, ayaw ko ninyong tuohi. Gawas nga naay lain magsaksi mahitungod ka nako. Sakto ni o sayo? Doktrina ni Kristo na, ano sa'yo man? Lalo kayo ko ba, no? Way pakapin, way. So, buti pasabot, sopak na na sa imuhang gisulti karon nga paangkunon nimo sa Kristo nga siya Dios. Kay ingon gud niya nga dili pwede nga magsaksi siya kagalingon. Sakto ni o sayo? Wala ko naging pagkunog si Kristo. Ang ako, di lang ba na abay mabasa yung Kristo, ako matuod na Diyos. Ano naman? Hindi pagkuno na to. So kada pang imuhang giingon nga naabay gitawag og mabasa nga ni angkon si Kristo nga gitawag og Dios. So sakto ba nga tungon na hunaon na gusto gini mong ipabasa nga gikan gyud sa pamulong ni Kristo nga ingon siya nga siya Dios? Gikan yung kang Kristo, nga naman, to be fair. Gikan yung kang Kristo, nga ang usa ka matulog ng Diyos ang naman. Pagkitaan mo na ito, Kristo, ang mo ito, Diyos mo ka. Ha? Naabag ko sa iyo, doktrina, nga ikaw tulog-tulog. No, sa ka Diyos, kinana may gitulog ni mo. May mga ate kang Kristo. Tutulog niya, masalang siya, ito naman, niya matulog ko siya. Diyos mo ko, nga matuod. Tanawa, magkontradik na. So gusto na gini mo lagi nga paangkunan na gini mo ang Ginoong Jesucristo nga siya Dios. Hindi ko magpaangko na nga. Oo, ano ba? Ano? Para patingon ni Kristo nga, usalan matuod nga Diyos, anamahan. Kunya insis ko, Kristo, Diyos, lagi. naman. Di ako mga amigo katoliko, Diyos ginaw ka. Sa pangkuno niyo. Dili ba ilangita na gani kag mabasa no nga ni angkon si Kristo niya pagkahuman ni uyon katungingon ni Kristo kung ako magsisa kong kaugalingon ayaw ko ninyong tuohi. So kinsa si uhan na to sumala sa balaang kasulatan Sa pagtulunan? sa iyang pagkamo kaugalingon gud niya. Una-una, sa nakasulat. 8:40 sa Juan. Alam niyo ha? Jesus mitubag. Apan gising kamutan niyo akong patyon. Usa ka tao, nagsugilon sa kamaturan. Nga akong natungod, gikan sa Diyos. Mo na mo gituan. Nga si Kristo tao, asan niya nadungog na, di nila chismis, di nila marites. Gikan sa Diyos. Mo na mo gituan. So buti pasabot para motuo ka ang Dios mismo may mamulong. Kung panalitan mabasa nako sa balaang kasulatan nga ang Dios namulong nga ang iyang anak Dios. Admitahon nimo karon nga sayop ka. Dili na ba mitahon? Kaya check isa nato ang ilahan gigamit. Ay nga naman. Kung admitahon ako, bago na to, parang silang balang. Kung may mo nang amahan na Diyos, kau kang anak, something wrong na. May diferensya na. Kunya isa na Diyos. At sunod pong tanan niya, magkalisod na sila. Isa pa sa kamatunan ng Diyos ba? Itong amahan, itong anak. Diba? Mo nang anak ang sama sa iglesia. Dili may basta-basta na mutuo sa inyong kanabot. Unya na lang problemahan ng tawag ining usaban na amahan ug ang anak dili. Ako pangutana ba ingon magkakupon ang Dios ang mamulong. Motuog mo uyon ka. Kung pananglitan na ako'y mabasa na ang amahan mismo, ang Dios mismo namulong nga ang iyang anak Dios, admitahon nimong nasayop ka. Dili ko mutuo ba? Una-una, ha? Makontra mismo sa Diyos. Kung matod sa Diyos, ako lamang Diyos, Diyos ka na ako. Wala ko na ilang lain. Kaputa ng asita. Diyos mo lang din yung amat. Diyos. Hindi na makakabita. So, buti pasabot, kung ang Diyos may mamulong sumala sa balang kasulatan, dili ka mo yun. Dipindi lagi. Muna mag-tell nyo. Ano mas ito kami? Ay palo na miya na. Yung Biblia karoon na ipagawa ng Diyos Kristo. Kaya kung insakto pa na yung panabot, hindi mo kontra sa Diyos. Ang Diyos lagi mo nandiyan ako lamang gusto ka na ko. Wala lain. Nabasa ka nga Apostol Pablo. Diyos ko. Tawa, di ba? May something wrong na. Sige atong sabton. Nya atong payunon kung tama ba po ang pagsabot. Kay ingon bang niya ang kinahan ng sabto na to. Hebrew chapter 1 verse 8 ingon dinhi, apan bahin sa iyang anak. Kinsa gisultian? Di, nangutan ako. Apan bahin sa iyang anak. Kinsa gisultian? Wala pa gisultian. Ay, wala pa. Di. Kumbaga lang ko. At atong usa-usahon. Tinambalo na to ba kumbaga? Apan bahin sa iyang anak, miingon ang Dios. Kinsa gisultian? Kung saan si Stodia? Sa mo na nang blanco la pud lagi ba? Ayaw sa ba? Ako man na. Alagi ba? Ay sa lagi ba?
Ato galing tinampanon ganino. Gusto mo gini mong pagsabot, kaya alag-alag, mangutana ko niyo mong karong tools of interpretation, kabalo mo diyong hindi kagabalo. So karon, atong tinampanon na lang. Apan bahin sa iyang anak miingon ang Diyos. Kinsa yung miingon? Diyos? Kinsa? Ang Diyos? Ang Diyos. Kinsa gisultian, bahin ni kinsa? Anak. Anak. Ang imong trono o Diyos, kinsa gisultian? Ang anak. Oh, wala na, okay na. Ayaw ka sa itong toto. Okay na sir, okay na sir. Ayaw, okay na. Thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, thank you. May tanong ka anak sa ligo. Ang imong trono ko. Oh, Diyos! Anak sa ligon. Oh, Wala naman na. Isa. Pinakasita sa sige. Oh, yun. Oh, yun. Oh, yun. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.